Lucas Kapitulo 17. Ug siya miingon sa iyang mga tinun-an, "Dili mahimo, apan nga moabot gayud ang mga kahigayunan sa pagkapangdol, apan alaot kadtong tungod kaniya moabot sila. Maayo pa kaniya nga pagahiktan siya sa iyang liog og usa ka galingang bato og igatambog siya sa dagat kaysa magapapangdol siya sa usa niining mga gagmay. Matngoni ninyo ang inyong kaugalingon. Kung ang imong igsuon makasala batok kanimo, badlongon mo siya. Og kung siya maghinulsol, pasayloa siya. Og kung siya makasala batok kanimo sa 7 sulod sa usa ka adlaw, og sa 7 magabalik kanimo sa pag-ingon, 'Nagahinulsol ako,' pasayloon mo siya." Og ang mga apostoles miingon sa Ginoo, "Dugangi ang among pagtuo." Og ang Ginoo miingon, "Kung kamo adunay pagtuo nga ingon sa usa ka lugas nga mustaza, magaingon kamo niining kahoyng sikomoro, 'Maibot ka sa gamot og matanom ka sa dagat,' og kana magasugot kaninyo. Apan kinsa kaninyo nga adunay usa ka ulipon nga nagadaro kon nagabantay og mga karnero, nga magaingon kaniya sa nahauli siya gikan sa kapatagan, 'Umari ka gilayon og maglingkod sa lamesa'? Og dili ba hinuon magaingon kaniya, 'Hikaya ang igapanihapon ko, og magbakos ka og mag-alagad kanako hangtod nga ako makakaon og makainom? Og sa human niini, mukaon og moinom ka'? Magapasalamat ba siya ni adto nga ulipon kay naghimo sa gisugo kaniya? Nagadahom ako nga dili. Ingon usab niini kamo, kung nakahimo kamo sa tanang gisugo kaninyo, moingon kamo, 'Kami mga ulipon nga walay pulos, kay gihimo lamang namo ang katungdanan namong pagabuhaton." Og nahitabo sa nagapadulong sila sa Jerusalem, nga siya miagi sa kadaplinan sa Samaria og sa Galilea. Og sa misulod siya sa usa ka balangay, may misugat kaniya nga 10 ka mga tawo nga sanlahon nga nagtindog sa halayo, og gipatugbaw nila ang ilang mga tingog sa pag-ingon, "Hesus, Magtutudlo, kaluy-i kami." Og sa iyang nakita sila, siya miingon kanila, "Lumakaw kamo og magpakita sa mga saserdote." Og nahatabo nga sa nagalakaw sila, nangahinlo sila. Og ang usa kanila, sa pagkakita nga siya nahinlo, mibalik nga nagadayig sa Dios sa makusog nga tingog. Og siya mihapa sa mga tiil ni Hesus.